guys, welcome back to my YouTube channel. So this is Kuya Rans and welcome back to my channel. Hello guys, good morning. So adlaw sa kwanron ting uwan na bagyo na. Lo, grabe, ting bagyo ron guys. Grabe gusto mag-uwan guys. Oy. Bawang ano pa rin na suri bagyo guys or ting uwan na jud. So alam ang buling man nagtingo guys pero ting kusugas uwan. So nagbabalita, Rams charot. So karon guys, pizza ko na bawal sa pizza ha. So ag oras karon bago sa oras ha pero ganina guys, ni init to, karon iwan na pod, so perting kusugan dya. Imbes mangahoy pa doon guys, ni kusug ko kuwan, so what na mahimo ron. So mag-vlog unta ko guys sa kanang kanal, mga ligo tabig kanal, pero ako still kumabasa, so delikado, manang di ko maka-vlog ron sa soroy-soroy. So tara, ligo ng mga abno. So karon guys, ang ipakita ninyo ag, kuan, kalibutan ko sinahit abo karon, so sumawin siya guys, karabik bitin. Wala! Yung kusog mo sa kuwan guys, karabit, kusog ang kuwan. Tag mga kandingon guys, kato nangalig ang mga kandingon. So ang ipakita ninyo, nakakarabig langit. Karabig langit guys, karabig dyan. So perting kusugas uwan. Naman dyan makita. Narin po sa kasuhan. Di na dyan makita ang wan. Sa ba? Langit? Di na makita ang heaven. Grabe dyan net kita ka. So ba? Na ba? Bagyo. Ron sa ba? So ba lang po guys. Ob na ba bagyo or unsa ba diha na ba mangyayari. Pero huwag may ka-hair sa balita guys. Kinay bagyo. Pero yung uwan na siguro ng ting tanom na. So sakto ka siguro guys is ting tanom na. So ano so ting uwan na perting gusto ka kaadyo. So ba na itong tourist vlog. So kadi mo ta ka vlog sa gawas-gawas ting uwan man kaadyo. Bentahan ag natay waterproof nga gamiton kay ma gawas-gawas ta pero takon kay wa man. So ano sa naman ta sa suot tong balay diya ata may share din sa usay pangitabo karon lawang kay bawo lang pud sa laing lugar. Kung nag-uwan ba po, kaya dari ka pwedeng kusuga. So mga po ni guys, butang ang trapal. So useless na pong trapal, kaya nasa dito. Pumburing ang dahaw. Grabe dyan. So naroon, grabe guys, pwedeng kusuga kuwan. Lami jud kuan guys. Lami ikanang nailigo karon lawa kay tinguan pagtug na pud kay sa jud ko naligo kay nang bunta guys kay tugtog na jet. Abi ko muinit na. Pero ning continue mo reg kusuguan. So amping laman tadi kanunay guys sa nagpudyo sa kanang dagat, sa bundok-bundok, sa mga lugar nga nagkahoy. So amping ta rin diya guys kay wow, bala ta kabawas panahon guys kung kunos ata matigok. So mao na makampi-ampi ta kanunay og kuan be ready po guys sa inyong mga gadget, sa inyong mga flashlight, sa inyong mga kuan ba, mga BP Fred ta ba kay basta dai og bagyo ni. So ma-burn out. So na lang pud kay kanang kuan pud ba na ay in case of emerge. So mao na mag-charge lamang pud tag sigurado kasi may mga power bank diha. Kung ito mga dato-dato din na to need kinamag sila yung mga kuan nga na ay alam ba itong kuduray pandar. So wala may kabalakan. So kating itong mga pobre pariya na ho. So pagkandahan na lamang po mo mga pagkaon ninyo. So karon guys kaya may palm oil. So di na may problema magsuknod. Pero labi dyan po guys ipare sa kanang palm oil is kinay kahoy. Pero ni uwan man. So what a choice karon. So mga dyan po guys kung nakikisa na yung mga basak diha nga kialaga matulig-tubigan jud pod. So karon murag it's time to stay home jud guys kay karabing usugag uwan bintan ni mga 4 wheels kay makalagdaag jud. Pero ang kanang mga 4 wheels pagpudyo lang sa bahay kay wa tay mabuhat. So karon na
na do kay balak lagi guys na mag-vlog gis gawas kay lami iwan pero matay waterproof nga gamit. Lami jud na atay waterproof nga gamit guys kay arong makuan pud ba. Mag-vlog pud nato. A few moments later. Sumurag kuan jud guys, tingtanom na ron kay suga mag-uwan. Tingtanom mag-gadyon kay suguan susig uwan. Bawo ko cross ali taman jud ning uwan ha, pero mag-ampo jud ta guys, nga tagana po tag-init baka nang bisig isa ra ka adlaw gud mo init para gatong humay buwad-buwadan di ba? Makauga-uga pa sa may laban, ato may laban ni maho nang mga kigaging-gaging. Parang magaba lagi ta mabasa na pod so man maho jud nang kaging-gaging jago matay. Kwarta ka pa og daw ni, so usaan tong buhaton. Hi pro dog hahen nga itong mga susod itong bahay kay karabing uwan man. A few moments later. Og maura masuro to guys, ato ang vlog to di alam mag-share ninyo kung say kuan kanang kuan kinatinga ko guys kay ang kusuga mag-uwan init pa to ganina so alam mag-share po ninyo guys og unsay kuan dari kay uwan kaadyo so maraming salamat guys, salamat og don't forget to like na mag-subscribe ang YouTube channel. So ato mong suportahan si Ate Florami bula na unta ma-reach na niya ang silver button. Kaya higit na ang silver button sa Florami. So atong suportahan si Ja sa iyang pag-vlog pod. So maraming salamat na share na karong adlaw guys. Daghang salamat og amping mo kanunay karon guys itong panahon karong mo naga bago-bago na. So amping ta kanunay, be ready, be safe guys. So salamat sa pag-watch karon sa tong vlog. So salamat, bye-bye.